wala mawala ang kanasig ng panayon ngayon kini. Isang pa sa daghang mga katauhan ng diabot ng kakapoy, diabot ng kaluya, tungkol sa pangitabo sa kalibutan karon. Apan, ang iyang katauhan, wala hidupli sa kakapoy, wala hidupli sa kaluya. Nagpabiling likod ng panayon sa pagbuhat sa mga bulwaktor na isugod sa Diyos alam sa iyong mga katauhan. Okay, salamat no. Mayong punto na tutanan. Amen. Apil na si Dodong. Salamat daw sa imong pag-join karon sa atong pagsimba. Isang tuwa ka sa layo, pero ang imong tingog ang mong mabati, niya makabati sa kasamong tingog. Mayo ngayon kayo ang Ginoo. Okay. Sa dilip pa ta, mabasa sa pulong sa Dios, akong ihangyo ang tanang sa pagpanindog. Manindog muna ta dahil ako sa halaran o sa kaawit ang atong buhay na Diyos. Una kita magsugod sa pagbasa sa iyang sala. Sulugon nga mutuman gayud sa imong isugo kaniya alang sa mga tawo magpatalingog kanimo pinaagi kaniya. Yes. O Lord, amo nang sugdan ang patulong sa imong mga tawo. Ang mga tagusan kaniya karon andam na kini ang abli sa unahona o kasing-kasing aron ang imong pulong amo kining masaw o amo magamit sa among pagkinabuhi sa mga tagadlawon. Yes. Kining tanan Gino, amo kayong itugyan niha kanimo ang imong pagtuot, O Lord, mga matuman. Magpadayo na kami. Salamat. Takan kayo salamat. Alaygon ka. Alaygon ka balaan ng langit mong amahan. Among Ginoong Jesucristo. Amen. Okay, amen. Amen. Okay, salamat sa Ginoo, mga kaisunan, mga lingkod ka. Atong nabati ang pulong sa Diyos na ibasa pag-ubalan diha sa mga salmo. Mga pagpahinundong kini, ingon nga usa niya kaalaga ni atong linibo na kakatuigan ang minabay si Haring David, na malandong siya diha kanimo Lord, o doon niya, iya kini ipaabot, ikan kanya atuhang tungkaroon na hiabot usap ka namo. Usa kami usap, nga imong itawag kanunay, mamalandong ini. Okay.
Aniyang ginawa mong sugdan kini niya si Pompulong sinuak ni Apostol Juan. Ang mga kaiksunan atong andamon atong kaugalingon niya palimkog ba sa inday niya sa libro ni Juan Kapitulo City magsugod sa versikulo 25 hangtod sa 29. Palimkog ba sa 25 hangtod sa 29. Ani kita magsukat. 25. Pipila sa mga tao sa Jerusalem ningon, dili ba maukini siya ang buhok niyang patyun, nilang patyun? 26. Tanawa, nagsulti siya atubangan sa kadaghanan. Apan walay nagsultig bisag unsa bato kaniya. Tungod ba kay nasayod ang mga pangulo nga siya ang Mesiyas? 27. Apan inigabot sa Mesiyas, walay masayod kung tagadiin siya. Apan kitang tanan nasayod, tagadiin kining tawhana. Samtang nagtudlo si Jesus sulod sa templo, sa kusog nga tingog mingon siya, nakaila bagayod kamo kanako, ug nasayod ba kamo kung tagadiin ako? Wala ako muanhe sa akong kaugalingong pagbuot. Ang nagpadala kanako matuod, wala kamo makaila kaniya. Apan ako nakaila kay gikan man ako kaniya ug siya man ang nagpadala kanako. Amen. Yes, amen. Praise the Lord. Mga kaiksunan, si Kristo kini. Samtang nagtudlo siya ang mga tao na bahin ng ilang hunahuna. Mokin ilang hunahuna ngadto kay Kristo dayon bisag wala sila sa atubangan gayud sa Ginoo nga naghisgot, nakabati ang Ginoo nga himbalo kung unsa ang ilang isgutan. Dinhi sa 27 no sila apan ini abot sa Mesiyas walay masayo kung tagadiin siya. Apan kitang tanan nasayo tagadiin kini tawo. Nasayo ko no sila. Apan ang tinuod kini mga tawhana mga Diyos nun unta ni sila. Dili pa ni magtawag o Kristohanon kay o pa man ni pagsugod sa pagtulon ng Kristohanon. Apan mga Diyos nun kani sila. Nagtuon sila sa kasulatan. Kung nahibalo sila, nga maabot kining panahona. Apan lamang wala nila hisabti nga mauna kining panahona. Mao nga sila naglibog kung nagduha-duha. Pagkabot sa 28, samtang nagtudlo si Jesus sulod sa templo, miingon siya sa kusog nga tingog. Nakailabagayod kamo kanako, kung nasayod ba kamo kung tagatingin ako? Nakailabagayod kamo kanako, kung nasayod ba kamo kung tagatingin ako? Ang mga katawhan kaniadto pa nga nagpaabot kay Kristo pag-abot, wala sila makaila o masayod. Apan, sa material nga ilang nahibal-an kung tagadiin siya, mao ilang nakita kung ilang ituhoan nga ingon ini nga Dios. Wala sila mahibalo. Atong tanawa to taglayong versikulo. Ari kuno kita sa waban kita sa City 40 hangtod sa 44. Daghang mga tao dito ang nakadungog kaniya nga misulti ni ini umingon sila kining tawhana mao gayud ang propeta. Ang uban miingon siya mao ang Mesiyas. Apan ang uban usab miingon ang Mesiyas dili magikan sa Galilea. 42. Ang kasulatan nagingon nga ang Mesiyas kaliwat ni David ug mataw siya sa Bethlehem ang lungsod ni David. 43. Busa na bahin ang mga tao tungod kang Jesus. Ang uban gusto unta nga mudakop kaniya, apan walay nakahimo pagbuhat ni ini. Amen. Pero nabahin sila. Nabahin sila. Naay min tuo, naapoy nagduha-duha sa pagtuo. Ang iyang ipakita nga kinaya o batasan, kung ang iyang mga pagtulunan ang itudlog na sa mga tao, maukantoy nakanasig nila pagtuo. Apan ang ilang himbalaan na siya taga Nazaret, maupoy nakapugong kanila, ang dili sila motoro. Kaya ang Mesiyas dili man sa Nazaret magsukad, matawa man sa Bethlehem. So wala sila kahibalo. Muna nang singgit si Kristo, nahibalo bagay kamo o tagitingin ako? So, ang gisingit ni Kristo, ang iyang pagka anak sa Diyos,
So, ang espirituhanon nga bahin, ang material nga bahin, wala niya kini isinggit. Kung sila mismo nga nagpaabot, wala sila masayon. Sumala siyang isulti nga mataw sa Bethlehem, wala sila masayon nga si Kristo sa Bethlehem gayon mataw. Kapag dito siya nagdako sa Nazaret, sa Ayuta sa Galilea, ang Bethlehem sa Hudiya na siya sakop sa Huda, ang lungsod sa Bethlehem. Kunya sila na himbalo nga ana kay isulti man tinigdaan sa mga propeta. Sa libro ni Mikyas, Kapitulo 5, versikulo 2, pasahaday. Mikyas 5:2. Mingon ang Ginoo, apan ikaw o Bethlehem Ephrata, bisag ikaw gamay nga lungsod sa Huda, anha magikan kanimo ang usa ka hari sa Israel nga ang kagikan nagsukad pagayod sa kakaraanan. Amen. Anha magsukad. So kana mao ang besihan sa mga katawhan sa Israel kadtong mga pangulo sa mga Hudiyo, kadtong mga pari, mao na ilang ibasihan ang isulti sa propeta. Usa mao kanay mga rason nga dili gyud sila mutuo sa Ginoo. Kaya ilang nahibalan sa Ginoo dito man magpuyo sa kanang kasarin. Kapag wala sila kay balo, nga ang isulti sa propeta at Ginoo, dyan kay dito man siya matao sa Bethlehem. So tinuod gaya, no? Muna'y nakapaduha-duha. May mga rason usap sila na nagduha-duha. Apan, tungod sa ilang mga pagduha-duha, bisag tinuod o gitsakto pa niya gitudlo, ning laban dyan ang ilahang mga pag-ilakan niya sa material o unya, ilag yung gihimo ang daotan ngadto sa atong Ginoo. Gihimo kayo nila. Apan ang Ginoo, nahibalo, ganong ilag atong gihimo. Mga nga pag-abot sa katapusan, ang ilang gihimo ang daotan ngadto kaniya, wala niya kini hatagig dili. Bisag unsay gihimo nilang daotan sa Ginoo, wala niya kwintaha. Iyang ipasaylo ang tanan. Ipasaylo niya ang tanan. Gihimo niya kini aron mahimong sample aron ang mga tawo nga magtuon sa iyang pulo gikan pa kaniadto kadto nakasaksi kaniya ang nakasabot nagpadayon dayon nagwali sa iyang pulong dayon kadto nakabati pod ug nakasabot ini nagpadayon hangtod naabot nato karon. O kining iyang pangutana kadto sa mga Hudiyo, atong dalhon kuno nato karon kon kitay iyang pangutana nakaila bagayud kamo kanako. Nasayod ba kayo kamo kung tagadiin ako? Kung anay ka nato ipangutana kini sa ato karon. Magkaisunan kini mga tao nga wala gayud makaila sa Ginoo, bisan pag nagwabot sila, apan wala sila makaila sa tinuod, sila may naghimo o mga pamaagi aron ang Ginoo may mahiadto sa kalaglagan. Gihimo nila ang mga pamaagi aron ang Ginoo muundang sa iyang pagtulo o pagwali. Himo nila ang pamaagi aron pagsakit sa Ginoo aron pagpatay sa Ginoo kay wala man kayo sila makaila sa Ginoo. Wala sila masayon ug tagadiin sila. So dili sila makasaysay. Nakasaysay sila sa gisulti sa Dios pinagi sa mga propeta nga diha ni anak mga propeta mao kana apan pagabot na wala na sila di kasaysay kun sa kinsa siya. Ang ilang gilalisan, ilang gihunahuna pag-ayo ang sa pikas nga bahin na pikas nga sayo ma, material nga sayo kapag sa espiritual wala kayo sila wala kayo diha kanila. Atong tanawon ang mga tao nga nakaila gayud sa atong Ginoo o unya nagsunod o nagtuman sa iyang iso ato kita ni Apostol Juan sa unang Juan Kapitulo 3 unang Juan Kapitulo 3 versikulo 5 o 6. Nasayod ka mga mianhi si Kristo aron pagkuha sa atong mga sala o siya walay sala. Busa ang tanan nga anak kang Kristo dili na magpakasala. Apan ang magpadayon sa pagpakasala wala pa makakita o makaila kaniya. Amen. Tanawa. Ang tinuod nga nakakita o nakaila kang Kristo dili na magpakasala. Apan ang magpadayon kuno pagpakasa wala pa makakita ni makaila kaniya. Mao kana ang gisulti sa sulbuon sa Dios nga mao si Juan. Di nakasaksi ni ining pagsulti niya sa mga Pariseo, mga matutudlo sa malaod nga nagatubang nga to kaniya. Nakaila ba kayo kamo kanako? Nasaan ba kamo tagadiin ako?
Nianan bahinag bisan si Juan, wala ni siya makaila kung masayon o tagatingin gayon ang Ginoo. Apan iyang kitagaag dili ang gisulti ni Kristo. Kung katumoy hinungdan ng pag-abot sa unahan, nasayon na siya o nakaila kinsa o tagatingin gayon ang atong Ginoo. Kung maukini ang isaysay niya, ang magpadayon kuno pagpakasala, wala pa makakita ni makaila kaniya, matod pa niya. Busa atong tanawon ng matagusa ka nato kung asa kita ang dapitan ni ini. Unya, kita raosam, doon ay katungod sa pag-correction sa atong kaugalingon. Kung doon na kita ay dilik pamao, walang mahiuyong sa kamboton sa kita raosam, kung doon ay katungod sa pag-utto ni ini, ang mahimo kayo kita, tinuon ng katawan sa Diyos, kung makaila kita, kung masayang kung unsa o kinsa o tagadiin ang atong ginawa. Si Apostol Pedro po, atong paminawon, Ikaduhang Pedro, Kapitulo 1, sugda lang sa versikulo 5, hangtod sa 8. 5. Tungod ni ini, paningkamuti nga, ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan, o sa maayong pamatasan ang kahibalo. Sa kahibalo, pagpugong sa kaugalingon. Sa pagpugong sa kaugalingon, ang pagkamay ng tuson. Sa pagkamay ng tuson, ang pagkadyusnon. Sa pagkadyusnon, ang iniksoong pagmahal. Sa iniksoong pagmahal, ang gugma. Kini mao ang mga hiyas na inyong gikinahanglan. Kung nagdagaya na, nagdagaya na kinidiha kaninyo, mahimo ka mong madasigon o mapuslanon tungod sa inyong kahibalo, mahitungod sa atong Ginoong Hesus Kristo. Amen. Tanawa. Hinigisay sa niya ang mga kinaya o batasan kung naan na kinig. Mahimo kuno kita ang pandagayaon na puslanon sa atong kahibalo, sa atong Ginoong Hesus Kristo. Muna gisulti ni Pedro. So kinikinayaha mo ay atong tanawon ko ni Abanato ini. Mao kini siya ang kinaya. Apan kung wala kining mo ang kinaya, padayon na sa 9. Oh, Jesus. 9. Apan gantong wala makabato ni ini, buta o halap, o nakalimot siya, nagipasaylo na ang iyang mga sala. Jesus. Busa mga igsuon, paningkamuti gayod nga kapamatud-an ninyo ang inyong pagkatinawag o pagkapinili sa Dios. Kung buhaton ninyo kini dili gayod kamo mapukan. Yes, tanawa. Sa gino niya, apan kadtong wala makabaton ni ini buta o halap o nakalimot siya nga napasaylo na ang iyang mga sala. Amen. Atong tanawon kung asa kita ang dapita. Kita ramang gayon ang dunay katungod. Dilit kita mahukma ni bisan kinsa. Kita ray makahukom sa itong kaugalingon para nga inigamot ko niya sa adlaw na matubang kita sa Diyos. Ang Diyos mo'y mahukom na to. Kung hukman kita sa ubang tao, pasangil lang na sila. Ayaw kahatok sila hukom. Kaya kung kita hukman, sila po hukman. Ang hukom sa Diyos mo'y pinakaisakto. Ang ato nga himuon kanunay pagtuon sa pulong sa Diyos, inya magsusi kita kung unsa na ang sitwasyon sa atong pagkakristohan. Amen. Kung asa na kita ang dapita. Kita mo ay mag-question sa atong kaugalingon. Nya atong paningkamutan nga mahaom kini sumala sa mga pulong nga gisulti sa mga sulugoon sa Dios nga mao kanay angay natong buhaton ang kita mahimong tinuod nga Kristohan. Amen. Mahimong tinuod nga Kristohan. So kini gisulti ni Pedro, kini gisulti ni Juan. Mutakdo sa gisulti ni Kristo. Nagkaila bagayo kamo kanato. Apan ang mga katawhan nga mga Diyos nun, kunuhay sila. Igo lang sila sa panaglalis. Balik ko na kong pagbasa ha sa atong versikulo. Pipila sa mga tao sa Jerusalem may ingon. Dili ba maukini siya ang ilang buot patyon? Tanawan. Nagsulti siya at ubangan sa kadaghanan apan walay bisag unsa, abisag usa, abisag unsa batok kaniya. Walay nagsulti bisag unsa batok kaniya. Tungod ba kaha kay nasayon man ang mga pangulo nga siya ang Mesiyas? Muna ilang una-una, basit nasayon ng Mesiyas ko siya. Apan, midugan sila, apan inig abot sa Mesiyas, walay masayon kung tagadiin siya. Apan kitang tanan nasayon nasayod tagadiin kining tawhan. Nasayod kuno sila. Apan ang tinuod wala gyud sila masayod. Sumutagdo sila sa giingon ni Pedro nga halap buta. Mutagdo sila sa giingon ni Juan. Ang nagpadayon ng pagpakasala,
wala pa makakita ni makaila kaniya. Kaya ingon man ini ang ilang mga kinabatasa. Sa kini gitudlo din ni sa Ginoo, gitudlo sa mga apostolis, mao kini ang mga giya kanato nga gidasig kita kanunay sa pag-ani sa tigumanan, ang mag-usa kita sa pagsimba sa Dios, pagdai, pag-awit, pagtuon sa mga pulong aron kita makakatkon og masusi nato atong kaugalingon kung unsa nay atong sitwasyon karon. Para ini nga mopunya sa adlaw nga motubang kita sa Dios, yes, maandang nato. Kaya kung nakita nato nga dili pa maayo sumala sa pulong sa Dios nga atong nabati, ato pa ni kamutan. Mawala karon ang usa. Pagkasunod mawala na pud ang usa. Pagkasunod mawala na pud ang usa. O kung dunay mawala nga dili maayo, mupuli pud ang maayo magikan sa Dios. Haron maplaster yun ang tanan ug makumpleto kay ang tinguha sa Dios. Gusto niyang mahigpit yun ang tao. Kinahanglan bang mahigpit kamo matud pa niya. Asingko 48 sa Mateo, kinahanglan magmahigpit kamo ingon nga higpit ang inyong amahan nga tuwa sa lahat. Sumao kini siya. Ang mga apostolis sulod sa tulog katuig kapin ng pagtudlo ni Kristo, ang mga apostolis lamang sa linipo or minilyon ka mga tao sa nasod na nagsunod-sunod kaniya. Ang mga apostolis lamang kauban sa 72, kauban sa mga babae o mga bata, niya mo silang 120. Sumala sa naisulat nga nagpabilin gayon hangtod pag-abot sa adlaw ang ipadala sa Dios ang Espiritu Santo sa matag usa kanila og silang tanan nakasamot na unsay kahulugan sa pulong ni Kristo. Amen. Na sa kadaghan gamay kini mga tawhan na sulito sa balaw daghan kini sila bersikulo apan wala di ay sila makasamot di makaila sa Ginoo. May padayon si Kristo mo abante kita sa anahan. Ato kita sa utso, Juan gihapon. Utso versikulo 23 o 24. Juan gihapon. Utso 23 o 24. Si Jesus mitubag, kamu tagadinhi sa yuta apan ako gikan sa langit. Kamu taga dinhi sa kalibutan apan ako dili taga dinhi. Gisultihan ko kamu nga mga matay kamu diha sa inyong mga sala o mahitabo kayo kini kung dili kamu mutuo nga ako mao. Yes. Tanaw, yan ang gisulti. Taas mangguni siya kato ang iyong abalirong tanan ato lang ilukso sa ang mga sinturay at wao. Ningon siya, kamu taga dinhi sa yuta apan ako gikan sa langit. Espiritu. Kay gikan man siya sa langit, espiritu. Espiritu siya. Nga nagkuha siya dugo o gunod gikan sa babae, aron mahimo siya kasama kanato. O niya gianak siya sa tao. O nakikuban siya sa tao, aron motudlo unsay hustog ang pagabuhaton. Aron ang tao mahibalo, o niya makasubay sa kamumutong sa Diyos, o makaabot sa dapit nga gitagana sa Diyos, sayang mga katawan. Apan ang mga tao nga suhito unta sa balaod sa Diyos pinagi kang Moses ug sa uban pa mga propeta nagsalig sila sa ilang nakatunan nagsalig sila nga nahimalo sila nag-eskwela sila bisag insakto ang itunlo sa Ginoo wa nila tagaing pili kaya ilang kahimalo mo ilang itaga o mo hinungdan nga nangapatyas Ginoon sila o nangapatyas sila apan ang pipila nga mintuo kang Kristo wala mang kayo sila makasamot ni ini sa mga pagsulti ni Kristo. Niya anang tulog ato eh, kapit kong kuha. Apan doon na sila'y pagtuo. Kaya ang isulti ni Kristo tinoon. Kaya doon naman sila'y pagtuo. Ang mga buhat niya din mayo ilang gidaan. Nagingon si Kristo, nahinlo na kamo. Unsa may nakahinlo? Ang mga polo nga akong isulti kanina. Pabilin kamo kanako o ako magpabilin kanini kay kun wala ako wala kayo kamoy man. So nagpabilin sila. Pag-abot sa hostong panahon nakita sa Ginoo nga tinuod sila nga nabag-o na. Nataon na sila pag-usa. Gipadala niya ang Espiritu Santo aron magkumpleto kanila aron mahigpit kay kun wala ang Espiritu sa Dios dili mahigpit ang tao. Bisag-bisag dili kayo mahigpit.
walay makahimong paghigpit sa iyang kaugalingon gawas kon kini gipili sa Diyos. Kaya ang iyang gipili, patad-an niya sa Espiritu Santo ang mamatong iya. Mingingon siya sa laing pulong sa daan, kuhaon ko ang inyong kasing-kasing nga gahit sa masama. O ilisan ko kinig kasing-kasing nga yun sa tubaghan ay basahara ko dahil sa Ezekiel 36 versikulo 26 ng 27. Versikulo 26-26. Hatagan ko kamo bagong kasing-kasing, bagong espiritu, ug kuhaon ko ang inyong kasing-kasing nga gahi sama sa bato, ug gilisan ko kini kasing-kasing nga masinugtanon. Ihatag ko kaninyo ang akong espiritu, ug himuon ko kamong masinugtanon sa akong mga gimbut. Gimbutan ug mga lagda. Yes. Amen. Tanaw. Kuhaon niya ang kasing-kasing nga gahi. Silisag bag ko kasing-kasing. Hatagan ko kamo bang espiritu. Akong espiritu ibutang ko kaninyo. Oh, mao kana mga kaisuunan kadtong naminaw niya ug unya ning tuman. Kadtong wala masabti, usa ni pag tuman nga wa man sa kasabot. Oh, ang kadtong ilang nasabtang ilang gituman. Pag-abot sa hustong panahon, ipadala sa Diyos ang bagong espiritu ng mando nila. Diyan na sila nakasabot. Ang wala nila isang tingila na gayong nasabtan. O kunya, nagtunlo sila, nagwali sa pulong sa Diyos. Pinaagi kang Kristo, ilang gipakailap, kay niingon si Kristo, panglakaw ka mo. Sa tibuok kalibutan, o isa niya o kinimayong balita, ngadto sa tanang mga tao, ang motuo, o magpagunyang maluwas, apan ang dili motuo silutan. So sila ang una, nagtungo sila. Busa, ang ilang nasabtan, ilang gituhuan, ang ilang gituman, mahinlo sila. Pag-abot sa ustong panahon, ipadala sa Diyos ang Espiritu Santo aron magkumpleto kanila nga dilip na sila mahatlo, dilip na sila malisan. Ang katuwa nila masabti, isulti ni Kristo, ilang ang nasabtan. No, sa diyang nakasabot na sila, nagpadayon sila sa mga bulhaton. O nagwali sila kan Kristo, kay nakaila naman sila, ugunsa si Kristo. So maokin yung mga kaigsiunan. So sa atong kaugalingon karon kay niabot mga pulong sa Diyos, ang matagusan ka nato, tagsa-tagsa gayon. Tagsa-tagsa sa pagpaningkamo, ang gayon makakatkon. Kay kining pulong sa Diyos ni Ana, libre na ta, bisag unsang adlawa, unsang gabhiuna, kita mo basa sa pulong sa Diyos ni Ana, libre na gayon. O wala na'y mugukod na to. Amen. No. Awan kita magtuon sa pulong sa Diyos. Gunya gidasig, kanunay ang makatawhan. Ayaw ninyo hikalinti ang libro sa balaod. Tun-i kini adlaw o gabi o pagkinabuhi sumala sa tanang na isulat ni ini o magmauswagon ka. Hinumdumi ang akong mga sugo, ayaw kahadlong ni kaluya kay ako ang ginoo nga imong Diyos. Maguban ka niyo bisag asa ka. Gunya gidasig, usap, pinagi kang David. Kadtong mga tao nga nahimong bulahan, kadtong nahimong bulahan, kay magtuon sila adlaw o gabi sa pulong sa Diyos. Ato kining nabati, ganiha, pagsugod yun ato, gibasa ka na sa Salmo 1, ikatuno nga ito sa 3. Sama siya sa usa ka kahoy nga nagtumo, daplin sa sapa. Kanang mga tao nga nagtuon adlaw o gabi sa pulong sa Diyos, mo ka na ipasabot ni ini. So, atong paningkamutan, aron gayud kita ang makakat-on. O niya, kung mahibalo kita, makasaysay na ta. Maka-explain kita sa mga tao na magpakasayon na ta. Sama sa usa ka tao na buot-buot to sa usa ka dapit, apan wala siya masuhito. Kinsa kadtong suhito, mo'y mutundlo niya, mutundlo. Ah, saan dapita? So, sa pulong sa Diyos, daghan na ang gitawag sa Diyos aron gitudloan. Kadtong nakakaton mo po'y motudlo sa uban. Aron ang uban na wala pa mahimalo nga gusto yung mo ato sa dapit. Nga sama sa atong gitawag atong ito, ato silang katudloan. Ato silang katudloan. So sama ni ini, pagpaila ka Kristo, kaya sa laing pulong na ingon si Kristo, ang muangkon ka na ko atubangan sa mga tao, ang kunon ko usap atubangan sa kumamahan. Nga ato asama.
apa nang dili mo angkon kanako atubangan sa mga tao dili ko sa sila ang kuno atubangan sa kanuban ng tuwa sa mga amen kanang pulungan ni Kristo dili na retiral nga diha kayon nga imong ipaila pinagi mo ingon mo tala nga kinsa ba nang imong Dios si Kristo kana dai Kristo sa ego na mo na nga ipaila ni mo nga si Kristo bisan pagani kantong na asa sa bulangan na kaila pwedeng magkapaila katong kawatan pwedeng magkapaila kinsa ni mong Dios si Kristo unya nagsugo ba si Kristo pagawat kanang nagawat ba ka mo ba na iyang pagtulunan sedili sedili ipasabot nga kana ang pasabot sa Ginoo nga imong ipaila ko ngadto sa mga tawo nga ako si Kristo ako ang Dios o ingon niya unya magbuhat ka og daotan. Ang tinuod niini nga makapaila kang Kristo atubangan sa mga tao kanang nagbuhat ug maayo sumala sa gisugo sa Dios. Amen. Amen. Nagtuman sa iyang gisugo mao kana nga pagpaila ang ipasabot ni Kristo. Sama sa mga apostolis nga gihimo na nila ang maayo sumala sa gisugo ni Kristo. Dili igo lang nga nagsingkit sila nga nagtudlo, sila'y nagsaksi. Nga kanang Kristo ning abot na ayaw na mo paabot pa kay wala na mo abot ning abot na siya nagtudlo siya ug unya gisakit siya nagpakamatay siya tungod ug alam kanato mapaabot pa mo nga wala na may mo abot apan ang mga kaliwat ining mga tao nga wala mo tuman ni Kristo tingali hangtod gyud nagpaabot pa sila sa Mesiyas nagpaabot niya tungod sila. Apan ang muabot, mauna ang paghukom. Gikan karon, kung atong sundon ang nasulat sa Biblia, mga 400 na lang katuig. 400 na lang katuig, mapupos na ang itagal sa Diyos nga diin, mahipos na niya ang iyang pinili ining kalibutan. Kung unya, ining kalibutan ang hina, magpatuyang na yun ang tanan. Yes, unya, katuig iyang pinili, maglantaw sa mga tao sa kalibutan nga wala mo to sa pulong sa Dios. Ang ilang sitwasyon din niingon sa pinadayag itambok sila sa linaw nga kalayo og asok diin maghilak sila og magkagot ang ilang ito. Kasakitan na gyud. Kasakitan na gyud. So, muni nga gidasig kita kanunay sa pagtigom o dili nato undangon ang batasan sa panagtigom. Kung diha sa panagtigong, kita magdinasigay ang matag-usa. Dili magdinautay. Dili magbinumbahay, kung dili magdinasigay kita. Maugala ang sumong sa Dios. Kantong naluya, atong tabangan, atong tudloan, atong hupayon ang iyang kagulanan. Pinagi sa pulong sa Dios. Aron mawala ang kaluya, ang iyang upuli. Ang kadasi kung magpadayon siya, aron siya makalahutay hangtod sa katapusan. Kaya muna isulti sa Diyos, ang mulahutay hangtod sa katapusan, mao kayo manawas. Amen. So kini, sila, nakaila ko nung sila, balik ko na ito ang atong versikulo, nakaila ko nung sila na taga-dindi, nakaila kita. Apan ini, abot sa Mesiyas, walay masayon kung taga-diin siya. Apan kitang tanan masayon, taga-diin, kining tawanan. Apa nang isulti ni Kristo dili ko tagayuta oy sa langit ko kamo ito tagayuta ako taga langit mo na iyang isulti kanya sa langit pulo wala pay nakasaka sa langit gawas niya tong nanao gikan sa langit ang anak sa tao kanya kay kitang tanan gusto matanguan to sa langit isa atong sundo na itudlo ni Kristo ang ta makapuyo dito sa langit mao kini mga kaigsoonan una diri atong tan-aon una ang makaila ang masayon, ang masuhito. So, suhito siya, makatudlo siya. Sama sa usa ka tawo ingon nga suhito ko sa syudad sa Cebu. Kunya ang iyang ikatudlo sa terminal ra. Pag mugawa sa terminal, matalang na siya. So, tinuod ba ng suhito? Dili tinuod nga suhito. Apa ang suhito, kung asa napita suok sa Cebu, anong dorjo ka? Katong tao nga wala masuito inig anha mabutana imo siya katuluan asang suka mo asang suka kadumdum ka mo ay tinuod nga suito so ang suito sa pulong sa Dios na suito kay Kristo makatudlo o maka-expect kon unsa si Kristo
Unsa siya? Kay tagalangit man siya. Giunsa man paagiha nga niya man siya sa yuta. Niya man siya sa kalibutan, unya nakita man siya nga tao, kauban sa mga tao. Mukaw siya mo inom, nagtundo, nagsulti, mga tao ngayon. Nga nung ingon man ni Allah nga gikan man siya sa langit. Unsaon man pagsaysay, katong naswito, nagkasaysay, makasaysay ngayon. Tanawa, giunsa niya pag-anhe. Nagsulti si Moses, makabasa ta. Si Isaias, makabasa ta. Si David, makabasa ta. Si Samuel, si Magnikias, si Malakias, si Jeremias, si Ezekiel. Uban pang propita nagsulti, may tungod kaniya. Pag-abot na sa panahon, nga siya, muanhi na gyud, iya nagituman. Basada sa Lucas. Lucas 1, versikulo 31. O 30, sunda sa 30. Ingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Ikaw magsabak og manganak og usa ka batang lalaki ug nganlan mo siya Jesus. Una, tanawon. Mo kanay paagi sa iyang pag-anhe. Ang anghel ning ani sa usa ka dapit, din atua kanang dalaga nga si Maria, gisultihan niya, ayaw kahadlok magmabdos ka. Wana ka batang lalaki ug nganlan mo siya Jesus. Siya, mao ka na ang paagi sa iyang pag-anhi. O kunya, padayon na pagbasa, hangtod 35. 32. Mahimo siyang inila o tawagon siyang anak sa Dios na labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyag hari sama sa iyang kagikan nga si David. Mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan o dili gayod matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, kung saan ang pagkahimo niini nga wala man ko'y bana. 35. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo o magkabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Yes. Tanawa? Mao ka na ang gisaysay. Ang isulti sa mga propeta ni abot na. Pag abot na, ang anghel mo ipadala sa Dios aron sultihan ang maong babae. Magbaptos ka, mga nakagbatang lalaki, ngatan mo siyang Jesus, mahimo siyang inila. Sama siyang katulungan ng si David, kung mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob, hangtod sa kahangturan. Muna yung isulti sa anghel ng atong kay Maria. Apan si Maria, material rin man ganyan ilang tao, saan man ako pagbaptos, huwag ko ko'y bara. Ngayon siya sa anghel. Magkonsan ka niyo ang Espiritu Santo, huwag ang balaang bata, taugon, ng anak sa Diyos, ng labing halaga. So, kinsa man eh, si Kristo, pag-abot ni Ana o pagkatuman na ni Ana, naabot o walog adlaw siyang pagkatao sa Lucas 2, versikulo 21. Yes, tanawa. Sa nataw na ang bata, pagkabot walong kaadlaw, gihimo ang simulong sa pagtulid, dahil gingatan siya Jesus, malak sa gisulti sa anghel. Mao ka na ang paagi sa pag-anhi niya. Gika sa langit. Gika sa langit. Mao ka niya paagi sa Dios. Ugun niya, balik tagamay sa dihan na tao na siya, ang anghel na usap mo ning balita. Atras gamay sa Dios Yapon, versikulo 8, hangtod siya, Jesus. Niatong dapita may mga magbalantay sa karnero nga nagsukaw sa tagabion aron pagatiman sa ilang mga hayop dito sa pamahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo ug midanag kanila ang himaya sa Ginoo. Busa na lisang kayo sila. Apan miingon ang anghel kanila, ayaw ka magkahadlok. Aniya ako nagdalag pa yung balita alang kaninyo nga makalipay kayo sa tanang katawhan. Padayon na. Kay karong gabi una, nataw sa lungsod ni David ang inyong mandaluwas, ang Kristo nga Ginoo. Yes, ang Kristo nga Ginoo.
mo kini gipahibalo gayud nga mao ang gabiuna matao. Oh, nya pagkabot diri sa ubos. Oh, taas man siya, pagkabot sa ubos nakita kinila na ang bata naa. Na si Jose, na si Maria, nya ang bata naa na tao na nya gibutang sa pasungan. Nya pagkabot na sa walo ka adlaw mao na ning seremonya sa pagtulig ginganlan siya Jesus. Oh, mao kini siya. So, kung ikaw mahibalo kung tagadiin si Kristo, nya dingo mas Kristo tagalangit. Unsan ba gyas pag ani? Maka-explain ka, makatudlo ka sa mga tawo magpagisayod kay naa naman jud. Oh. Tumingon kang taga Cebu ka, so ito ka Cebu niya. Usa ka barangay ra imong nadunduma, di ka kadundum sa uban. Dili ka tinuod ka so ito. Oh. Do na kay nahibalan pero gamay ra. Hmm. Sama kang Kristo nahibalo ikaw di maka-explain ka. Ug unsa? Oh. Nya tawo kun siya anak sa Dios grading halandon. So wala pa matuman dinhi. Asa na pita matuman? Oh. Mateo 3. Versikulo 16 o 17. Mateo 3. 16 o 17. 16. Humanggayod sa pagbunyag kang Jesus, mikawas siya sa tubig kunya na abdi ang langit o nakita niya ang Espiritu sa Dios na mipaubos daw sa lampati o mitugyon kaniya. O kunya may tingog gikan sa langit nga nagingon. Kini mao ang pinalangga kong anak nga nakalipay kanako pagayo. Yes. Kini ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pagayo. Ginatuman ang ingon sa anghel nganlan mo siya Jesus ug mahimo siya inila og tawgon siya anak sa Dios nga labing halaga. Amen. Natuman na. Oh. Nasaysay na nga gikan siya sa langit, nganong gikan sa langit mao kini paagi sa pag-anhi niya. Ngunit ini hangtod pag ida nga 30 mao kadto ug pagkahumana gitintal siya sa yawa. Napildi ang yawa, nagsugod siya sa iyang bulaton. Oh. Kanya, itawag niya ang mga apostolis, silang Pedro, si Andres, si Santiago, o si Juan, o kamuban pa mga apostolis nga iyang itudloan. Oh. Nanudlo na siya. Oh. Dahil, pasabog niya kining mga tawhan nga iyang itudloan. Kanya, sa niya nakakatuna, sila na po'y nagwali. Kanya, ang wali ni Juan, sa unang Juan, aso sa Juan John kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa 3 basaha. Juan. Oh, sa Juan. Juan 3. Uno-uno. Sa Juan. Sa uno-uno. Sa wala pa ay nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Nora. Hangtod sa 3. Sukat pagayon sa sinugdan. Ang pulong uban sa Dios. Pinagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinagi kaniya. Amen. Pastor Tanawa. Nakasabot na si Juan, nagtudlo siya. Iyang gisulat dinhi. Oh, sa wala pa nabuhat bisan usa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Walay nabuhat bisan usa nga dili pinagi kaniya. Oh. Unya ang maong pulong pag-abot sa bersikulo 14 basaha. Ug ang pulong na himong tao mipuyo uban kanimo, puno sa grasya o kamatuoran, nakita na mo ang iyang himaya. Ang himaya nga iyang nadawat, ingon nga bugtong anak sa amahan. Yes, tanawa. Kining pulong di ay, mao di ay si Kristo. Oh. Nakasaysay siya di ini, kay naa naman nila ang Espiritu Santo. Oh. Mao kuno kini sa sinugdan. Mao'y nagbuhat ang pulong. So wala pa'y nabuhat bisog sa ang pulong diha na. Oh. Kung mo kita sa sinugdan, ato ta sa Genesis mga may sinugdan, mao kini ang nahitabo, kini gisgutan ni Juan. Sa pagbuhat sa Dios, pagsugod pagbuhat sa Dios sa kalibutan, sumabutan sa kalangitan. Ang kalibutan walay sulod. Ug ang kadagatan gitabunan sa kangitngit ug ang espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Pagabot og bersikulo 3, mingon ang Dios mo tungha ang kahayag. Ipamulong ra niya, mo tungha ang kahayag. Diha diha ning tungha ang kahayag. Nalipay ang Diyos sa kahayag ngayang nakita o gilain niya kinigikan sa kangit-ngit. Oh. Ang kahayag ginganlan niyang adlaw o ang kangit-ngit ginganlan niyang gabi. Ning labay ang kagabihon, ning abot ang kabuntakon, maukadto ang unang adlaw. Pulong ra! Ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw, ikaupat na adlaw, ikalimang adlaw, puros ra pulong! Ang tanan gibuhat pinaagi sa pulong.
ang pulong sa Diyos mo'y nagbuhat o mao kinigis butan nga ang pulong diyan na pagkabot sa katulsi ang pulong na himo mataw mao si Kristo mao kini makasaysay ikaw ang unsa ka ng Kristo nga imong gialagaran imong gisimba imong gitudlo sa mga tao kay nahi baluman ikaw apan daghan kayo nag-an ko Kristo nung dili magayon makasaysay So dili na sila mapugos o ganong dili makasaysay. Apan, ang panutan na ganong dili makasaysay ang Kristohanong panutan. Panutan na usap, masig, gahapon pa na nahin mong Kristohanong. Hindi, hindi makasaysay. Masig usap kasimana pa. Masig usap kabulan pa. Masig usap katuwig pa. Pag panutan na ay, bayuti naman katuwig. Bayuti katuwig ng Kristohanong. Tingon siya, bayuti katuwig niya. Dili siya mong kasaysay. Ganong ka ha? Oo. Unsa kay makarason nga di man makasaysay ka paiti naman katuig ang Kristohan mo? Bisag mga anak mamutan. Ma, pa. Ano magsigyo mamutan si pa? Kinsa magun ng Kristo ka di ato gisimpa? Adi ang kibot na makasaysay? Oo. Oh, paiti katuig na, dili kasaysay? Mga gusto is lagi. Tulong katuig rawan. Kasaysay na lagi sila. Nakatudlo na. Oo. Oh, atong tanawan, unsa ang sitwasyon? Ganun di man ko kasaysay. Pagbasa sa Biblia, ang mga apostolis adlaw-adlaw di sila nagtuon sa pulong sa Diyos. Amen. Kaya ako kayo mga kuituon-tuon. Hindi ko naman kung wanto si Pahan, muling ko. Maminaw, pagpauli na ako, ay napay ako sa gulo. Pagka uban, nabisi ko, nalimta ng uban. Pagkasunod, hantod pagkasunod, wak, nagyong ko yung nahinunduman. Kaya kaya Kristohan naman ako, si Pagyap ko, pagkatubig ko. Minanap ko. Nahalay ako nakatunan. Pagka umuha, nawala. Pagso nawala, nawala. Hangto na. Bente katuloy kung balik-balik ito nala. Wah, Diyo ko'y nasa gulo. So tingaling ito nala, no? Mga Kristohanon, taggagawa niya. Kung di mo katundong sa mga anak. So, akong tasigur nga, magtuon Diyo. O, hap, makatundo kita. Tingaling ito nala. Ngayon ka na sila kanong naingon, ha? Makaingon ba tanga? Ato ba na silang dauton? Kaya ngayon, anak? Hindi. Ato noong silang tunloan? Kung wala sila magtuon sa una, atong nasigur nga magtuon. Kaya katong naluya, atong nasigur na rumalaksik. Dili na ito iduot. Dili na ito pasakitan o sulti. Kaya magluon na hinuna, di na na bumalik. Di na na bumalik. Di po nukap sa Biblia, maglagot pa di mo. O niya, mabuhat na dili maayo. Dili na maayo hinuon ang iyang nabuhat. Tungod ni mo. Musa ang pastor, kinaman yung magamping. Kinahanglan pa sa tun yun, pagitaan pa ang arong Diyong makasabot o ang mga tao. So, ingo niya na, ang dili mga kadundong, dili lang manghambong nga, siya ay mga anak, mora na siya dahil na. Ngayon lang siya ito kagsimo, o niya pag nagtuusan na yung nadundungan. Hindi nakakadundong sa uban. So, ayun ang panghambong. Pwede rin mo yung kare, anak-anak ako anak simo, namay ako nadundungan. Kristohanon ako, doon ay gamay ako nakatunan. Doon ay gamay ako nakatunan. Pundili ang tanan. So, ako lang ako makatunan eh, basi na yung makatudlo, maminaw ko mo simba, padyong ko sige, ako kong makamati pa sa mga pagtunan. O niya, hidasig man ko kanunay nga magtuon, magtuon po ko sa pulong sa Diyos. Kung doon ako'y panahon sa gabi, bisan mo, napulo lang kaminuto, 20 kaminuto, akong panikamutan nga makakatun ko. Ngayon, hindi man kinakumakuha na lang, pasagli na lang. Kay basic kugma po, naanap po yung 10 minutos. O basic kugma na po, naanap po. Hangtod nga mag-anam-anam yun. O mag-anam-anam, kataghan nga ito makatunan. O kaya mag-anam kang mga ito nakatunan, makasabot kita, makapatuntag kalipay, makapatuntag kalinaw. Kanya ang kalipay o kalinaw nga itong nabatunan, dili po din ato matago. O, ato po din ikatudlo nga ito sa itong mga anak. Kung nangutan ng atong mga anak, ato po ikatudlo ang atong nasabtan. Kung nangyay ang pangutan na huwag kasabot, dilita maulaw ang pangutan ng pastor. Dilita magkabul pa po sa Biblia, aron ka magkapasabot sa pangutan na. Ingo ni Ana ang pamaagi. Dili na to sundon kini mga parisiyo, mga magtutudlo sa balaod, na nagsalig ka sila doon na nakakunan, kung kunya, dili na maminaw sa insakto, hangtod na nangapakyas hinoon sila. Hangtod na sila na hinoon, mo'y nagsakit sa itong Ginoo. Sila na'y nagpapatay sa itong Ginoo. Dili na ito sila sundon. Kining mga tao po na nagkabati,
nga daghang milagro gihimo ang Ginoo, nagdasok sila ngadto tungod sa milagro. Di po nato nasundon ang milagro ra. Kay kun kanari atong sundon, pag wala na milagro, mawala na puta. Kini mga tawhana na bantog si Kristo, nag-ayaw masakit mo. Ay ilang masakit mo, kidala, ilang tanan. Ay nangayaw din hurot. Oh, ang mga buta kakita pa, mga bakul na kalakaw. Oh, nanay patay nga mabuhi. Oh, gidala nila. Nintuo sila. Nga siya nagyug siya, naging mga tulpabo. Oh, kay na ay milagro yung hihim. Oh. Unya, giwalihan sila si Ginoo sa Husto kanyang pagbuhato. Agoy na kaluya sila. Wala na sila mapadayo. Namiya sila. Sa Juan 6, gikan sa 60 na, namiya sila. Pag-abot sa 66, namiya na gidurot. Ang nabilin, ang dusi na lang. Ingon ang Ginoo kang dusi, mamiya po mo, ay ang dusi kanyang kasabot man. Ingon si Pedro, Ginoo, kinsa ba'y among kapahingan? Naman kanimo ang mga pulong na naghatag kong kinabuhi, walay katapusan. Mistress God, kanyang kasabot sila. Nagpabilin! Oo, nagpabilin sila. O kunya, gawa sa dusi, doon na di ay gihapoy si Tintaydos na nagpabilin. Gawas ni Anto, doon na pa di ay mga babae o mga bata na nagpabilin. Hangtod niya po sila sinto ba yung kapil. Sumalak pa sa nasulat sa kasunatan. Nga nagpabilin, o kunya, nakasabot sila. Pag-abot sa adlaw, naghihatag sa Diyos ang Espiritu Santo, kay nagpabilin man sila, nakasabot na kayo sila. Nagsalamat sa Ginoo kay kita karon dito kita nagsukan atong sinto ba yung tiyo. Idugan si Pablo, sinto ba yung tiyo. Dito kita nagsukan. Yan ang mga tawhana na nahimot ang Kristuhan. Kita mao ang mga bunga. Oh. Ningingon ang pulong sa Diyos, katong nahigugma ka nako, higugmaon po nako ang lindo sa mga kaliwatan. Mahimo ini sa material na kaliwatan, apat ang pinakadako ni ining punto, espirituhanong kaliwatan. Dili man ta kaliwat sa Israel, Israel man ka itong mga apostolis. Dita kaliwat sa Israel sa dugo. Apat kay nakasabot mata sa pulong sa Diyos, kaliwat kita sa Espiritu. Usa kita sa linibo, makaliwatan ni atong mga tao na nagtuman sa kabutuan sa Diyos. Usa kay usaman kita sa linibo, sa mga kaliwatan, doon na pamay, gatusan ka mga tuwing na nagpaabot. Maningkamot kita ngayon, nagbiya na ito, makabilin punta o kaliwatan sa Diyos. Bisan lamang, magsukat sa atong paniwalay, magsukat sa atong panimalay. Kung kita nakakatunog na kasabot, ato kining ikinabuhi ang makita sa atong mga anak. Pagkakita sa atong mga anak, ngayon ni ini ang ilang papa, ilang mama. Kung inyong tuluan ato ang atong mga anak, basta gamay pa sila na matuto, musunod kayo na. Kung doon na tayo anak, lima kabuo. Nan, musugod tag sa dili, mubiyak ta ang atong lawas. Mupauli sa abog, sumala sa giskutan ni Pastor Ganiha. Ang atong lawas, mupauli din sa abog. Inipauli sa atong lawas sa abog, mabiyak na talinhe. Ang atong lima kaanak na nahabilin kay nakakat kung man sila na po'y manabla. Katong atong lima kaanak, kung makaanak, kung kadausan nila o kadlima. Yes. Ilang pong itubluan ng ilang mga anak? Nakakat-on po. No, nakakat-on po. Pagkamatay nilang lima ka mga anak, taglima po, pila na'y nahabilin. 25 na. Mag-anam-anam kini, hangtod pagkaabot pa yun, hangtod, mabutihan mong linibo kakaliwatan. Sa unod lang na, apat kayo naman po'y mga tao na maminaw, dili sa imong pamilya sa unod. Yes, kauban niya po ito, nga imong yakod silang kaliwatan. Mao ka na mga kaisunan. Busa, ang ato karon nga itunan, mao kining pag-ila. Kay daghan ng ila kuno, nakaila kuno kang Kristo, apan matod pa ni Juan, sa nakaila ka, niya nagpadayon po pagkasala, dili tayo tinuod na nakaila ka. Dili tayo tinuod na nakaila ka. Matod pa niya. Apan bisag wala kakita, matod pa ni Kristo, bisag katong wala niya kita, pero ni Toho, matod pa niya bulahan. Bulahan ang wala makakita ng Toho. Sama ka na ito, atong mata wala kakita sa panahon. Kailin mo nang katuigan. Apan ang iyang pulo na niya, nito ang mata. Oh, so nahi-appeal kita sa gisulti ni Kristo. Na makatudlo kita sa itong mga anak o magpadayon po nga ito sa mga anak. So ingo ni ini ang prastada dahil si Pedro katong iyang isulti kung naan ako nito na ito, yes, mahimo kitang lingon. Apan kung wala ito na ito, kung umatod pa niya, buta o halap. So kita na mismo ang matag-usan na ito,
magsusi sa atong kaugalingon kung unsay atong sitwasyon karon. Kanunay gayon ako ning ibalik-balik dayon utrohon po nako ang pagpahinumdum nga kinahanglan tan magtuod jud sa kasulatan. Aron makakaton ta sa kiniya ni Kristo kanang pagpailo, pagpaubos o pagmatinud-an. Tingkin ako na kalintan, pagpailog, pagpaubos o pagmatinud-an. Kay mao ka na ang kinaiya ni Kristo. Mao ka na ang dalan ng kamatuuran o ang kinabuhi. Okay, salamat sa Ginoo, salamat sa tanan nga nagpatalinghog. Nilapon tag alas 12, sore kayo. Nilapon tag alas 12. Unya, dilis maghapon ko ni mahuman. Ang atong nalamang oras mo ay nahuman. Okay, sa sunod na po ng uban. Salamat sa tubuhin nga Diyos. Salamat po natin sa tanang nga niya. Bisag wala ang uban ato mga eksyon. Sa kitaray niya. Si ilang kay pila kaadlaw. Maluang-luang na. Magkanganhin na ito sila. Mahimungutan ka na ta. Basig muhuot na ta ini. Sige lang muhuot na ta ini. Basta wala na po yung social distancing. Karon ipahigo na po siguro niya. Gamay rata kay basig na ay makareport nga naghuot na ta niya. Okay, salamat sa Ginoo no. Inhilan na ko ito. Dalay ko ng Diyos. Praise God. Hallelujah. Mauto.